Liable gihapon si kanhi Governor Gwen Garcia kalabot sa kontrobersyal nga pagtukod sa Cebu International Convention Center kun CICC, matud kini sa kasamtangang gobernador nga si Hilario Davide III. Si Davide miingon nga si Garcia kasamtangang nag-atubang og kasong administratibo o kriminal sa Office of the Ombudsman ug ang desisyon sa Supreme Court nga nagmando sa probinsya sa pagbayad og 263.26 million sa WT Construction nagpamatuod nga adunay irregularidad sa CICC Construction. Ang Supreme Court may pagawas sa maong desisyon ni adtong miaging semana. Ang CICC gitukod sa probinsya ubos pa sa pagdumala ni kanhi Governor Gwen Garcia niadtong 2006 atol sa 12th ASEAN Summit ug ang second East Asia Summit apan kini napasagdan sa panahon ni Davide tungod sa giingong ilegalidad sa pagtukod niini. Ang CICC nagbalor og kapin 800 million pesos.